Maayong adlaw mga bata. Ako di ay si Teacher Sara ang mag-uban sa inyo karong adlaw para pagisgutan ang mahitungod sa mga grano sa sulid nga matter. Andam na ba kamo? Pamingkod ug maminaw tarong para sa atong bag-ong leksyon. Mga bata, aduna kitay upat ka grano sa sulid. Mao ang gahi, humok, hamis o gansangon. So ang una natong paghisgutan ang mga butang nga adunay gahi nga grano. Unsa ang mga pananglitan niini? Sama sa Puthaw, bato, martilyo, kahoy ug uban pa. ang ikaduha ang mga butang nga humok. Unsa ang mga butang adunay grano nga humok? Sama sa Tuwalya, gapas, teddy bear, punlan, sinilas nga koton, ug uban pa. Yehey! ang ikatulo ay ang mga sulid o mga butang nga adunay hamis nga grano. Unsa ang mga pananglitan niini? Sama sa Mug, itlog, plato, apple, relo, watermelon, kahoy, payong, ug uban pa. ug ang ikaupat nga grano sa sulid ay ang gitawag nga gansangon. Unsa ang mga butang nga dunay gansangon nga grano? Unsa ang mga pananglitan niini? Sama sa Panit sa kahoy, hollow block, sponge, durian, panit sa pinya, liha, or sandpaper, rambutan, ug uban pa. Alright, mga bata, nasabtan ba ninyo ang atong ginitsura ng adlaw? Very good. Ready na? Ready na? Aha, aha. Okay, so ato na pagkasugdan. Alright, so ato tanawon karon kung giunsa ninyo paggrupo ang mga butang. Ang kamatis ug baso ay naa sa hamis nga grano. Ang putaw ug bato gahion sila nga mga butang. Ang unlan ug teddy bear humukon sila nga mga butang. Ang pinya ug ang panit sa kahoy gansangon. Yehey! Very good. So ang mga grano sa sulid mao ang gahi, humok, hamis o gansangon. Alright mga bata, sa atong pagtantya aduna po
hingana inyo lang pilian ang sakto nga tubag. Pilii ang sakto nga letra ug isulat sa inyong papel. Alright mga bata, human na ba? Okay, so ato tan-aon karon kung sakto ba ang inyong mga tubag.